Nasamdan ang usa ka pulis sa Cogon Police Station sa Cagayan de Oro City human matud pa misukol ang ilang target sa operasyon nga motor napper nga armado ug kutsilyo. Sospek arestado ug na-recover sab ang motor. Ani report ni Cyril Chavez. Samad sa iyang kamot ug tiyan ang nahiaguman sa usa ka pulis sa Cogon Police Station diyang misukol ang target sa ilang operasyon sa sitio Tangkungan, Barangay Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Sumala sa Cogon Police Station adlong Domingo ilang gikasa ang operasyon batok 27 anyos ka sospek human nagpatabang sa ilang buhatan ang usa ka biktima sa motor napping. Gipaloob sa atong operatiba gipanguluhan ni DSSG Italia ug successful na ilang na-intercept ang maong tao, ilang na-recover po nila ang maong unit atong sa motor diya sa Kamaman-an. Apan misukol ko ang sospek nga armado og kutsilyo. Hinungdan nga nasamdan ang pulis lakip na ang suspitsado sa iyang kamot. Matod sa PNP, notadong kawatan ang suspitsado nga taod-taod na pud nila ginasubay. Itong personnel ato katong nagresponde ato, doon na lang sa gamayng garas sa iyang tiyan pero wala na may problema. Tungod sa hitabo, gipahimangnuan ni Police Major Labitad ang iyang mga pulis nga magdoble amping gayod sa pagpatuman sa ilang tahas. Gidayeg sab diini ang dedikasyon sa iyang personahe nga nasamdan sa maong operasyon. Ana-ana sa kustorya sa Cogon Police Station ang suspitsado nga wala na miluwat og pahayag. Sa pagkaron, ipasaka na ang kaso nga direct assault o kaning serious resistance o possessions of illegal possessions of bladed weapon o ang ato sang biktima mopile usab og kaso. Cyril Chavez, 1 Mindanao.